Jejen, mingaw na po ko nindo. Tanong sila doon. Bye-bye. Bye-bye. Good morning guys. Sa jumig pangamata guys kay mo biyahe na pud mi karon uli mi kananay Cebu. Ngit-ngit guys kay ako may kurente da kamo sa dadi ah. Mali manggi kananay gamit. Sa tig panghugas. Uli na pud mi Cebu guys kay mga bata lagi. Eskwela Mga man. bata, wakay ko sa mong bata, mga bata. Sige ko lug si Inday. Mga ngitong mong kanimo na yung bata. Sige yan. Ang sarap na yung bata. Walang biyahe na pud mi karon guys. Padong Cebu. Oh, salamat eh. Sa ti floor guys, ara sa duha ka ng hipos. Nangugas mo kanay Dahan ba man na? plato. Kapag sa biyahe, Isa raman to kabag pag dani mo jangan na naman lagi pagkay extra. sapatos lagi. Ako, di na masud ako sapatos kaya sapatos na puti ang masud sa bagti. Sandal na po. Di salian na guys na mainit na. Uli na pud mig Cebu-day. Babay mga didin. Pagpakukat ko si mga didin. O banta. Banta. Kumintuan na na yung si tatay mga didin. Imong mamali, dili mo yaban imong mamali. Dili mo yaban. Naa. Ano na mo? Ay, Jejen, mingaw na po ko nindo. Tanong sila doon. Bye-bye. Bye-bye. Tanong nga niya doon. Ano ba naman na? Lagi, ang sama naman lagi tayo. Mga pamudo. Mga na din ni. Ngayon na po kung nanay guys. Uli na pud mig Cebu. Sa mga din na namay. Mga namay mga pamilya. Mga na. Hindi na kumawin. Nagyan. Nay. Kumawin nindo kaya sana na magkumoy. Obligasyon pong din sa inyong pamudo. Ito naman minay. Ay, naku. Ito namin. Pag-amping, pagtarang di eskwela ha. Kaya makahuman. Kurso. Koy, mga tunami. Namaki mo to kung tatiri ma. Bye-bye, gi. Wala ka pa picture, gi. Bye-bye. Koy, bye-bye, Koy. Toy! Bye-bye ba, Koy? Basta tiri, wala lagi. Nagkakil itong kaping. Bye. Iyan. Ha? Bye-bye. Bye-bye. Ayan na. Nagbuli na sila, Day. Nag-upay na rabag. Mayo. Pwede mo yan na. Balik kami yan na. Sige na. Hag na ning. Kuya ni Kulo dali. Dagas na. Bati mag-upay na ba? Uli na sila, Day. Uli na. Bye-bye, te. Uli na sila, guys. Nagkabaw ko yung iyan. Oh. Pag sa kaya mo ng kabaw, ibinangan din mo nga yan. Ako sa kaya mo kabaw ko, no? Di na maging ato kuya Gian. Oh. Aloy. Jadi na mo balik. Oh, badi nak maging ato kuya Gian. Tagamog yung balik. Balik pa ko, eh. Hindi ka nabitag Cebu. Kuya Gian, ilad to nga ho kuya Gian. Sa mitali. Oh, pagkamingaw ba? Pagkamingaw ba? Ang dali naman ang iwi. Bang, anak mo rin. Isa may unang masakay. Lami. Mingaw na po. Bye. Babay kuya Gian. Uban ko nito kuya Gian. Basta man na be. Oh, papura ba ka? Gali ba ka pili kag burus daan? Siguro. Natiaw ba? Alam po magdaan. Din, kailan sa iwas sa kailan. Kailan na? Bata mo na. Upat ba? 14. Edad ba na? Kaysa kung balik na din. This bari. Pag ganyan mingaw mo na po. Maado.
Langaw na po dun siya. Wala na yung magsaba-saba. Pasakti na ba ko naman kaya nagkabaw? Hala, sakay na ba ko nagkabaw mo? Bye-bye nyo. Bye-bye. Ang di mo ilak sinunod ng asawa. Bye-bye ninyong tanan. Bye-bye, te. Bye-bye, ter. Bye-bye. Wala magulo-uli, nila di mo balik. Nangang na may estudyante. May tapakasyon. Ay, babay, ter. Pumot, balala. Uban mo kasi buhay. Si ate, bigger ka. Hala, mana. Ay, nakasasa. Ang mayor. Ang mayor. Ang mayor. Ang mayor. Ihilak ba? Oh, bisang matay. Ang siliksi. Natong paman. Wala ko ng limbuhol. Uy, ang ina, di na pa sa musugot ng limbuhol ko na siya. Mura ba't ng limbuhol? Tapos baiti paglaag. Kita, hindi mo nang siya. Laag day. Sila na na, mabidyaan. Uy. Namon ka. Naman sila yung vaccine, pwede naman sila mag-travel. Madyo pa sa taster kaya nagkadto na sa bahay. Para magkusilyo niyo na. Nagkadto mo na sa taster sa bahay. Pagpalit sa magkakanan. Nagkadto. Balik ako. Ako magdagbuwak kay sabod ka sa biyahe. Init man, di na-shirt mo ka, Jin. Dah, sabod. Saburan ko magkarsonis. Na may bag. Di, nalaman si Juan. Pasakya lang mas. Jijin daw na. Kay kami susinday. Nako, Jin. Diyarin ako. Harin ako, babay ninyong tanan. Nicole. Ano to? Ah, sa kay dandan mo to? Basta may kargatan dami. Ato na ko, nay. Babay, nay. Tay. Bye. Uli ng mga nagtanang. Bye-bye ninyong tanan. Bye-bye. Sila namiskan guys, lungsod. What nang iganan na isakganan pa doon sa namiskan guys, pa doon pagbilaran. Di ka kayang batas pero kung kayo gusto. Fast track. Sa ka oras biyahe? 1 hour? Oh. Oli na ko mama, kano ka student ID o 5 ka vaccination. Ako ang vaccine. Ari na ko i-attach na yan ma'am ha. Ayaw lang wala pali yung inyong passengers kami sa ticket. Wala to receive for 7 days. Thank you. Kantahan mo sa kong tatay. Paboritong tatay. Sige, tara nga kanta. Kita guys. Alas 2 pagka na mo ang biyahe. Pero tatay dahil kantahan kong tatay. Dara tayo. Hi guys, danami sa pair guys. Maghuwat na naman mis sa muang sakjan guys. Starcraft kuno na. Isa ka oras nagbiyahe. Is na nadyaga muang sakjan guys. Pangalas 2. Kaya nabilin man mis sa pangalas 10. Nawahi rami. Dan naggadjud mi Cebu guys. Cebu na ni. Madung nami sa South Terminal, magatang ko nami dari ka nagtaksi. Eh na daghan kayo silang mga bitbit si ate. Nagdagan na nay buwak. Ako na ko magda. Guys, na nami sa taxi guys. Grabe. Uy, may nakapulis. Uy, may nakapulis. Nag-init. Yakol, dito lang. Malingkuran pa diri. Padung nami sa Kwan guys terminal, sa South Bus Terminal. Guys. Alas 9 nas gabi. Abot nami dari sa bahay guys. Dahil si Junjun wakahibaw nga. Muuli mi karon. Tanaw na to guys so kung sa iyang reaksyon. Parang kangit-ngit ang bahay kaya wapay kurinti. Nag-YouTube. Ayaw. Agay. Ano nalugay mong bes? Itawag si nanay kanina. Mga alas 12 mo siguro pa. Ay, piskot. Isumbong di si nanay. Nisumbong di sila nga nanami? Nanay si nanay. Nanay si nanay. Hello. Ako ay nay. Nanay sila Jaden. Kung namuli din nay siya.
Namuli alas 5 pa mo to nagikan. Gikan mo syudad. Wa may nagsaba kaya mga kang kurato nung naanami. Wa may Gikan mo nagsaba syudad? nimo. Oh. Ha? Wala day sargaw. Wa. Nagsaba man des nanay. Ay, nanay pa. Hey guys, nagsaba des nanay nga ning uli nami. Sige silang John, kitawagan ako gasa na sila. Katawa di ay. Nakaingan mo ba prank ko ninyo ha? Parang kapo jaga mo ang biyahe. Thank you Lord, na miss bye. Misa karang kapo jaga mo ang biyahe. Amo antang kanang nay, keraton si Junjun nga ning uli nami. Wa mi nagsaba nga muli mi karon sinanay manderang kasabaan. Tinatawag pa si nanay ako. Saba manes nanay nga nanami dari. Hinsang oras nanay nanawa? Mga 12 naman siguro. alas 12? Bakit merong ganito? Ang dami. Mga alas 12 dito pa miss kanang tubigon. Hirap ng buhay dito, puro dilata, mga noodles, itlog na lang yung ulam lagi. Sa di magsidan pa. Ganito lamang. Mistak maglikag noodles. Itlog. Dito Sige lang makagitlog. dito. Ang tapulan ko kuan gawas amat ko ba. Ubos may tuksutan. Nana ko maluto. Nakaingan mo na prank ko na. O mga ganyan mi nagsaba ni muli mi kaya mga ka nga. Ako mga dadag na Kuha sige na- lang dong. Sige lang John, tawagan ako. Paibaon ti kagasa no, bukatas na siguro kay signal siguro akong cellphone. Sige pa butasan na kay Ranggi kan siguro syudad sila kay argaw pa di kani harang na mohunong dia. Oh, may tao. Mga gani ko mo text, so gani ko mo message ni mo nga nanami kay mga ka nga. Kara mga ka nga pakaratan. A few moments later. Uy. Buntag na uy. Yung gawas ng init oh. Tinbers. Yabag na. Buntag na guys. Uy. Buntag na. Katulog-tulog. Ikaw mo ka. Buntag na malit ang tagsudan tara. Matog pa ka diya. Uy. Ano oras ni siya oh? Ito na ang rasa oh. Ito na ba kaya itong sudan? Sabanin mo pa katugon pa ko pa. Ito na ba? Ito na. Magun siya dahil ko. Malitag suwa. Na. Sa may oras, ang kapusa sa mong biyahe pa oy. Nakita kang lawas sa biyahe. Siyempre, basta ang biyahe, kapoy yun ang biyahe. Di na. Agay, gabidyo mo dahil siya. Lain na ni mo pa. Anong gabidyo ka? Siyempre, kameraman na good. Siyempre ka na mga vlogger ako nang andamandag mga tig-video good ko. Jason Verse, good morning. Welcome to my vlog. Katugon pa ko. Ay katugon, nagsingkap lang yung mata. Wala tulog. Sino? Kapoy kayo magbiyahe. Nadyo, dugay ka dumi kay sa pasyudad. Munang nadyo ka dyan mo ang biyahe. Sa na oras pa, alas 10 na. Sunod. Video mo dahil siya, humong ko, video. Ayun ko. Kasang katugon pa ko. Aptik di permedia kay na. Nagkandam perme ng kamera oh. Wop. Sama na. Tulog na. Tugon pa ko. Ikatugon. Putro pa sige yan pa magtingog dito sa silong. Tulog pa siguro. Isa mo ka. Kung pag ganito, gaglag na siya. Hindi ka vlog. Ang namamdam perme kay mga Ganun po. vlogger na nagkaroon. May nagpitik sa camera. Andam perme oh. Muta. Check. Pag na ng kamera, bi. Muram na kagwak-wak di kabuntag.
Pag ganito mo tao, bibidyoan ako mo. Tubi. Grabe ka, wala kakaloy na ako dyan. Double check mo ta. Kung mo sig ng gawas. Ag-unlam, sino mo na ng laway? Asa da ito? Sadyo pa man. Ay, sadyo. Alas City na kami. Sadyo? Sadyo ba yan? Tugon pa kaadyo ko. Hey guys, good morning guys. Nayabot may gabi eh. Alas 9 na to. Okay, medyo magamang biyahe. Pasyudad man. Hindi na isa katao di sa mukhan. Kung hindi ka mag-vlog, mag-isa ha. Sadyo, hindi mo nag-upload na rin pa ko. Huwag kayo batasan. Ay, utasan. Inana ng vlogger. Pero may handam. Inigsilang sa adlaw. Andam na yung kamera. Pitik na yung videoan. Huwag ito tayo ha. Kung makabawas sa wawa dyan ito tayo. Kaya ko ba? Ay, babawas. Huwag ito tayo ha. Gawin makabawas sa... Pero may kumumatag sa'yo, no? Aron di ka makabawas. Alas 5 para alas 4, mamatan ako. Natug. Ako ka video-video na kadiha. Inig magkasa-kasa na gani ka. Mabangon ako kay delikado. Ba't bahusan na video? Naman. Huwag dyan ito kaya gawin makabawas din. Ha? Ako ka ni makabawas ni mo awa. Bawas. Hindi ka kabawas, oy. Sa juwa ko di mo ng video na to. Pako. Musayo kung mata pirmi. Tanaw na kung hapit na kamamata-mata na ko daan kay. Aron na pirmi makauna, delikado. Mapitikan niya ta. Nga na pangay mo na kong video ko kalit nga na to. Pako. Saman. Makabawas ako ni Mudo. Ay makabawas. Ay makabawas. Makabawas, tawag ako maghapon. Pag-video dyan, matawag ako maghapon. Wala ka. Init diri way kisame. Tug ka diri. Tara na ba? Abi, man dyan na napakusbay. Hmm. Sa Alicia ba? Dako ra nimo pagdamgo. Tingnan ako kay... Nahubog si ninom tugtuba. Abi dyan napakus Alicia. Na naman ako daris dalagit, guys. Nagdamgo. Alicia pa kuno siya. Alicia ang dalagit. Eh, nandi mo pa nga nagunang kamera ko, oy. Ay, Ano ba? ay pag nga. Pag na kayo matulog sa ako. Mupawong ra ni siya inig kalubat. Han, pababutan lang mo lubat. Automatic rin ni mapawong. Itok na sa keso, kaya na ko ni kamera. Ano na ako ni guys? Diyan na jud miss dalagit. Diyan na human ra jud guys, kanang kasal ni Purami. Jarang kakapoy aga nga mo ang biyahe kay kanang pasyudad man bintaran tatudas ni agi kay dari ramis kana ni Argawagi. Murag dura to di ko matagtag sa kanang biyahe ba. Diyan mong biyahe syudad mo nang tagtag ka jud kanang amo ang biyahe guys, arang kakapoy. Sakit sa kanang nayu magbiyahe sa kanang naibas nga kanang naidugay ba mo abot. Diyan kadoy sa Ginoo guys, nahuman ra gid ang kanang big day ni Purami. Diyan na napud mi dari sa kuan guys. Dalagit.